bay, kumusta mong tanan diha? Medyo dugay-dugay na gid na. Wala ko ka video no, kano sa atong last na ko nga video. Ato pa tong November. Unsang pizza haron? November 24. Murag November 20 patong last na kong video no, katong kauban ako kung uyab nga pula. Wala pa akong uyab nga pula karon ba ito namaligya pa sa kuan daplin may nalang ba na ikapalit og bulad kada adlaw. So dito sa pugikan kay naghatod ko og puto cheese. Anya hello dai sa akong mga natagbuan ganiha nagkagilay-gilay intaw ko pinasan sa puto cheese kay ubay-ubay gito akong dano gatos to kapin. Hala nagkagidlay gid ko ganiha gid kuan gyud kanang okay. Dayon. Sige na Earl. Pani brush na imong sapatos dong. Oh, dayon mo to nga. Oh, unsa naman to? Asa naman ko? Nawa ay noong ko. Torang limot lang ulang to ibabaw. Ang tangan na diha. Mamahaw ta ninyo. Utan diring Bisaya dunay okra, kalabasa, kaning puso sa kuan, puso sa saging, ang gagara po siya no. Di kamunggay, di lugbati. May kayo. Nga ang kanin yung mga bayan. Siyempre dunay buwad. Di Mangaon ta, bahog. Magkuan makutsara sa ko karon mga bay kay. Di pa ko pwede manghunaw ba kay. Kuan ka nang dugay-dugay ang oras sa akong pagluto. Nagsugod ko og luto mga bay. Alas 11 sa gabi. Unya, nahuman ko aning alas 5:30 sa buntag. So, dugay-dugay kung tinindog. Mura po kong naa dito sa kong kusina sa kuwait niya. Dugay tinindog. Alas 11, alas 12, alauna, alas 2, alas 3, alas 4, alas 5. Sus, unong ka oras. Sugto nga po kong tinindog dito sa kong kusina. Pero, wala na lang na ako napansin ba nga. Yung anak nakataas akong tinindogay. Kaya siguro murag na anad na po kong tinindog dito, no? Mo na siguro ang nahitabo. Di buwad. Muna akong giingon ninyo nga galunggong nga babae. Kay yung unang gikaon na mo ni uyab nga pula. Galunggong nga laki tong lingi. Kaning lapad galunggong nga babae. Oh, mga unta ninyo. Dugay-dugay gyud katuog mo na katuog niluto. Ay. Ubay na pud akong giluto karon kaloy si Ginoo. Nilambo na gyud taong kamay ang paginabuhi. Dayon ang kita ni ining among paningkamot sa buntag sayong kadlawon. Akong gitigom para ipalit og materialis puhon. Maimpas na ang yuta nga akong gipalit. Ako ipakita sa inyo ha puhon. Unya ang akong gibaya dito sa yuta. Ang kita pud nako diri sa YouTube. Nya mura kog pahing-pahing ba kay atong usang adlaw. Unsa pizza karon ya? 25 na. Sagad. Are you sure? Unsa late ay ni akong kuan ari? Aw di 11:25. So November 25. Mura kog pahing-pahing kay naanad na ba ko nga pizza 21 nana ang tracking number sa YouTube niya. Tingnan ko 21, 22. 22 kadalasan gid 22 sa hapon. Wala gid 22 wala. 23 wala pud.
Unsa ka ni no ano man ni nadugay man ni unsa ka ni unsa kay nahitabo no la sige jud ko bili mapay-pay. Excited sa tracking number sa YouTube. So salamat sa Ginoo in taon. Naabot ra gid in taon gahapon. Ang kasiyahan gamay kay gahapon dunay nag-wild diri sa kalsada. Duo ra man mi sa highway mga bay. Kani among balay at bang mi sa VIP gate diri sa airport. Ang VIP gate naara sa among atbang. Ang airport ang airport naara sa among tugkaran, there's kilid. So mo na nga kung mulaag mo diri sa balay. Sayo na kay tutulon. From Ibo Elementary School, ang sunod ana nga landmark is ang Barangay Hall ng Ibo. Pagkasunod dunay Petron. Ang kining kuan dire, Petron lapad-lapad sa ding Petron no. Pagkahuman sa Petron, nahanggamay di ana ang VIP gate sa airport. Usa ra man ang VIP gate sa airport. Kaning murag inig unahan ninyo inig lapas ninyo gamay sa Petron, dunay murag ana ba na bakinganan usahay na dili lang usahay permanente sa mga drivers nga mahilig mahilig mag cutting trip or katong mga jeepneys pampasahero or katong nga wala na ba sila pasahero pa doon dito sa ilang destination. So mo to nga mo backing na lang sila diha. Ana paingon. Mo na ang atbang kalunod itiri narami sa loyo. Pero message ko kuninyo kung malaag mo dire ayaw tang kuninyo pakurati mo wag hubagan ra ba ko. Unya adlaw dako ra ba matuog ra ba gyud ko mga bay karon oras diri alas 6:42 sa kabuntagon. Walay klase akong duha ka bahandi karon kay unsay na abi? Inyong teacher mato sa Mactan? Newton? Klase. Na lagi pero unya pa mga hapon. Sila Andrew wala talaga sila. Unya to. So mo to na ako mabahandi diri pero di na sa nako sila i-appeal sa video. Ako wala uyab nga pula ako i-appeal. Kay perminti ko ma-block sa comments mga bay. Kinanglan manggod nga. Namang bagong balaod sa YouTube karon. Sige na kuya, bye-bye. Study hard. Ha? Don't forget my challenge. Sarado lang. So, moto. Asa naman ta. Kinahanglan kada video butangan jud madudug ko sa YouTube studio para butangan no, it's not made for kids. Unsa to? Made for kids. Yes, it's made for kids. Ba to? Sige mo lagi na lagi. Dayon. Napay usa ka ng no, don't restrict age over 18 years old. Mga ana ba? Duha ni mong pinduton. Unya pag na-turn off ang comments, mo to mga pinduton nimo mga arte na kay YouTube karon madaghan ang mga chichiburitsi bitaw so mo to nga. Lang pa na ako i-check ako mga old videos naka-off ang comments sa uban. Pero pag maadto ko sa ako ang YouTube Analytics kanang singan makita gyapon dito ang inyong mga comments nga old pero naka-hide lang ba kung dinhi na ka sa YouTube mo anto naka-hide siya. So mo to nga kinahanglan na pud maadto ko sa advanced settings sa YouTube Studio para magkuan na po dito magpindot-pindot na siya ko dito kanang made for kids, it's not made for kids. Kanya allow comments, ako na pong i-turn on kay si YouTube ron. Hala, magpataka lang siya pang turn off sa mga comments. So mo to ang nahitabo.
Yung mula mo diri mga way, PM tang kunin nyo, alam ko yung mga contact numbers dia. Kung contact number 0912-9907-160 o 0975-531-5452. Dayon, doon na sab ko yung telephone number, wait lang ha. Nga. Na ako yung telepono din sa Balaybay. Mo ni akong telephone number 256-0352 256-0352. Muna akong telephone number. Okay, nakakonect mo siya sa fiber wifi mga bay. So, hinangnan yun na. Naa siya yung telepono sa PLDT. Pero, ay kaduha na gani ni kay katong una na kong telepono, wala siya kuan. Wala siya singanan ni. Wala siya kuan ba kanang imo bitong aswaton way tingog singanan ni nalimot man ko basta ka mo ni bala. So akong gihimo 3 times ko nag-request sa PLDT. Niyon ko sa PLDT nga unsa man ni inyong telepono ug naay mo tawag nga di man ko kadungog sa ilahang tingog pero ako nadunggan ko nila. Ko nga paliw niya ako ayaw ni ini kay mapay pagkataod mo na day problema anak ko. So libre ra hinoon ni siya, libre ra ni basta pila tong monthly nga imong gibayran mo ra gito. So ang monthly nga akong gipili is 1899. So 1,899 parang 1,900 na rin no, piso na lang. Pero usog kay ni siya jud as in. Nakoy ka-share kay namay ni hangyo diri mga silingan. Moto nga ako silang gi-connect kaning usa kaning kantin sa among atubangan. Nagbayad sa kuha og 400. Ako man ni siyang gibinuangan nga 1,000 lang imo ba? Dayon kani pong usa 500 15 niya. Katawa mi nagkatawa mi kay ako 400 na lang kapin ko yahayan ako 400 kapin ra kung buwan niya daghan kay yung gadget. So mo to pero si Ate Irene tag-iya ni among girintahan last time naghatag siya og 500 nya kaning time kaning last month 500 na pati yung gihatag niya. Mura magkonsensya ba kay kanang singan ani adlaw ra man sila na adiri magabiwa man matuog na sila magabi di magyapon. So mo to nga adlaw ra sila na adiri ang ina na 400 na lang inyo kay konsensya akong kibot. Mo to 400 siguro enough na no 400 akong single mga bayno kay 1 month man anli na mo na siya as in anli tanan sa gusto nimo nga kanon sa pag magtilibabad mo diha unsa ni magtinawagay mo diha tibuok adlaw sige bisag unsa tan-aw salida bisag unsa wala problema kay anli na siya ng 400 pesos per month di ba pwede na kayo no dayon kami po daghan ubay-ubay man siya mi diri nakakunik. Nasa ako ang TV nakakunik sa wifi kay smart TV man din siya. So gani ra mi sa TV mananaog YouTube nakakunik na po siya sa wifi. So naman daghan naman kag tabi ato no. Okay, dugay-dugay na magikuha ka. Ano nyo, basta busy na kay kinabuhi mga bay. Diara ko sa balay. Naman ko deliver ko pero perting kapuyan ang isa kong lawas anak kay sana ka mo ka oras to nga niloto no una tibok adlaw tog di ko makamata ko alas 4 alas 5 na sa hapon katog ko alas 7 media alas 8 na atog na ko basta kay ang adlaw dili gabiin ako na ang gabi mo adlaw na ko gimingaw na ba ko ginatog og gabi sao ma nginabuhi man tani niya
Nya karon gani oh. Na ako'y plano unta karon nga lakaw kay kuang kanang ang ako kilay lagi mga bay. Wa pa ni ma-retouch adto pa unta ning kuan kanang October 21 ang i-schedule sa retouch ani. Yun sa maro November 25 naman o siya nakabuwang ka pero okay pa biya kay siya. Okay pa kay siya mga bay no. Wala gid na siya magkuan mo na gid na siya kilaya. Sa pa maghilamos ko magkuang gisingot ako maayo diha. Mo ra gid na siyang kilaya mga bay di na gid kinahanglan na mo. Drawing panday-panday pa nindot mabayang kilay. Di lagi mahala mga bayan. Mo to. Magani kay delivery ra taong ko ini akong kilay. Sa hygiene beauty clinic. Salamat kay mga bay ha. Guro man na ako diha karon adlaw or ugma. Para sa retouch kaya hasta namang bisiya. Kapoy naman kay kumaadlaw wa na. Luyang kalag. Sino ka naman? Ako ang dibata at nagpapagpintay ng pagkakataon. Narinig ko ang boses mo, kaya nagpakita ako. Ano nangyari? Alam mo isuot lang bulag. Sa totoo lang, parang ko dyan sa'yo, huwag kang mag-alala. Ayun. Ito para sa'yo. Kung ulab ng pula. Tubog sa tubig ang dibata at nang muli ito Hindi ba ito siya muli mga alas 8. Piso siya dito. Hikag. Alas 3 pa lang. Papay alas 3 mga bay. Mga quarter to 3. Mukaw na nako siya para mag-prepare siya sa kagalingon. Ang hilamos, manokbar, manghugas o bugan. Manguan, at man siya yung kagalingon, anak eh. Alas 3, mag-deliver na siya kay. Naaman may delivery, naaman may deliberanan diri. Diri sa MIPSA ba? Diha sa gate 1, gate 2, gate 3, gate 4. Salamat sa Ginoo no tanang gate amo. Nakuha na gid in taon. Bale, dari sa MIPSA kung makikita mo dihag photo cheese. Kanang tag G1 nga photo cheese nga dagko nga lingin. Ana. Masyadag ko siya nga lingin ana. Di na cheese din ang usa ka linya sa tong. Ako na mga bay photo cheese diha way lain diyang kuan. Ako ginang photo cheese din nga lamian kayo. Mo na ato ang best seller. Dayon gate 1 duha na sila na maligya sa gate 1 sa MIPSA. Katong dito gyud dapit sa highway. Katong pasod gyud dito sa Seymour. Kilid sa mga inasal na inamligya diha babae usa si ate. Lisod full si kuya si ate. Ako na mga bay nag-reseller siya sa nagkuan siya ba nag-reseller siya. Bali gihatag na ko sa ilaha og medyo ubos-ubos. Para napod sila ilaha. Gihatag na ko og 7 pesos and 50 centavos. 8 man unta akong hatag niya. Nihangyo man sila nga 50 lang inday. Para sa usa ka gatos ka buok, napod sila 250 pesos. Wala sila hago, laway rin lang po na kay wala naman sila hago. Ako ang amo ngumpra, magpatubo, magluto, gas, tanan mga ingredients ana. Pero okay lang gyapon kay at least nakatabang sa Manila ba og ana tinabangay lang yun negosyo la ginagmay kay magkapwisto man mi diha nya ganap mo mga vendors din ha po iba pwisto po na sa MIPSA pero tama na gid taon mi diha alas 7 so kung alas 8 na mag-irog-irog na mi diri dapit sa kuan gilid-gilid dili na pwede sa MIPSA kay bawal na pahawaon namin sa mga gwardiya kay mo'y sugo sa kataas-taasan sa kumpanya. Puros man ang kumpanya di tidighanan trabahante mabuntag manggawas manulod. Ana. Motog ito duha na sila. Kasi ate ako ang uyab. Uyab nga pula. Sa gito nay usa diha. Duha na sila
Diha na maligya sa gate 2. Dayon, ang usaray na maligya diha puto cheese. Ako gihapon ang mga bay. Pero si ate kanang usa dito niya ipapisto iyang anak sa gate 3. Sa gate 3 duha sab na sila diha kanang dalaga diha na maligya. Og si kuya ate. Si kuya ate diha sa gate 3 na maligya. Ako sab na niya sa gate 4 nasa may photo cheese diha si kuya kanang taas og buhok. Maluoy man niya na niya kay kanang ihabang baligya is saging ra. Di iduol siya kung uyabi nang inan niya nga bay. Gusto ka mo baligya og kanang photo cheese bay kay mo ra man ang baligya wa may na baligya dag photo cheese. So mo to nga sige. Mo to nga salamat sa Ginoo unta na lokop ang gate. Gate 1, gate 2, gate 3. Gate 4 think kabuya lagi mga bay. Ana magin na sus kinahanglan gyud nga. Ayha ka maga kuan sa imo ang gusto. Kinahanglan gyud nga. Haguan gina nimo. Ang kamot gyud ani. Samtang napay chance na gihatag sa Ginoo ba na nakapisto ta diya. Nya ang among kita in taon ana nay sa gamay lang ga. Wala gito. Kung gitigom para sa future. Palit og materyales sa balay. Pohon. Kay katong balay nga akong gipatukod sa probinsya. Para gito sa akong mamag papa. Ug kanamong mga igsuon. Kung manguli mi dito magtapok-tapok ni. Duna mi matulgan. Pero wa pa to mahuman pon. Makato ko dito, makauli na po ko po, mapalagi ka uli kaya hasang bisiha kayo. Plano na ko karong Pasko sa ako ang birthday. Pero naamay nang invite sab nako, ingo bahala na ang Ginoo sa amo ang tiil kung asa mi dadon. Kunya kay hapit naman mahuman ang ato ang minuto. Di pa ko'y pagkaon diri. Lahi na kayo din Pilipinas mga bayo kaysa dito sa kuwait kusog jud kay kumukaon dito kay kausar man kumukaon dito sa kaadlaw in taon one day one year mami dito nya haskan kapuya man to tinighanan trabaho ya diri kay sige na magkakaon-kaon restaurant mo gusto na kaon naman nimo so mo to nga sanay gaingon diha na timi-timi na ko busog naman ko kay sige na magkaon-kaon kit ani mga isak-isnak din eh ya siyempre gusto lang nako nga sudlan akong tiyan baka matugmang ko tibok adlaw ko matuog nya liso po kay sure tiyan. Atong bisag wa pa kay kugot ma, kao na lang ko pugos. Na remember ninyo ni mga bay na ko video diha nga. Kani nga mga kalendaryo akong gipag-checkan kay excited mo uli no. Nakuwala ang usa ako pa ning pagkaon na sa gilid. Ya derang usa duha ka kalendar kay duha ko ka tuig kong trata no. So, duha ka kalendaryo siya i-check kada adlaw. Op, humana. So, mo to. Nga, akong giingon sa inyo ha, dito sa video. Katong gibidyohan ako ni mga kalendaryo ha. Iniingon ko nga. Puhon-puhon, kung doon ako ibalay pananglit, nga na sala, i-display na ako sa sala kay. Dunay dako kaayo nga importansya kini mga kalendaryo ha. Daghang mga kaagi diagi nga ipangsuwat ako diri mga pizza sa magjamiyami ana magmumpra ba na pizza sa sabon kung kano siya gipalit kung nahurog gipangtungab. O sige magkuha na ta mag-shoutout na ta mga bay. Hello kang Gemini Vlog ha. Hello nimo bay nagchat-chat me niya gabi hapit na lagi ni siya umuuli nya naman siya nagpatanugan dinis balay ipampalit niya kang teachering ug diri pud sa kuha. Wa man madayon padala niya dito sa kuan. Iyahang na mutangan karon. To baliw kog subscribe ni mga bay si Gemini Vlog mga luto-luto niya daghan mo makatunan ini iyahang vlogs. So hello sab kang Gilbert Bardi. Thank you dai sa ako ang little me no siya gisuwat ani. Sa ang agi o tanawang agi. Sus Ginoo ko. Ang agi murag. Purya buyag. Thank you baby girl. Gikan na mo ko nagsuot sa eskwelahan, sakit akong kamot. Gikan siya nagsuot sa eskwelahan, sakit iyang kamot mo nga ingani na iyang agi. Ingani mo siya kung agi lang kung madadali sab ko.
Mo to nga nangutana ko niya kung saan yung mga ibang suwat kay uban wala ko masyabti. So mo ni sekretary nako mga bay kung wa na siya himo. So lang pangsulatan ni mga na-screenshot nako kay akong iikuan. Akong siya ni shout out kay BC Pas Mama. So hello kay Gilbert Barde, kang Annalyn's Journey, kang Ivy Calyaw, kang Nomel Abilianosa. Nakita mi ani ni Nomel Abilianosa sa SM Seaside. Nani siya i-channel sad nga mga tabang sa mga angayang tabangan. Palihog po ko subscribe mga bay. Thank you kayo. Kang Zonlin Pilipina, live in USA. Hello ni mo bay. Kang Lynn Loreno Inong, kang Jenny Piquero, kang Marites Odaliada, kang Renato Navasquez Magdadaro Senior. Hello ni mo bay. Kang Teresa GTV Pinay in America. Hello ninyo diha kang Tingsters, kang Tinig John Las Bani ha. Hello ninyo mga bay tanan. Salamat kay mora man ni nasuwat sa akong pinanggang baby girl. Salamat kay inyong tanan. Amping mo diha kanunay mga bay kung haay mo muna himutang karon. Basta kay blaban lang kita kanunay ani sa mga lakaw sa kinabuhi mo kita masayod sa atuang kaugmaon basta kay samtang may kinabuhi pa laban lang ta mga bay ning kamot lang kita ani basta mga inadlaw-adlaw nga mga panginahanglan. Thank you so much.